Balay sa usa ka senior citizen gingong gisunog sa iyang kaugalingong apo sa Labangan, Zamboanga del Sur. Ang rason sa sospek, wala kuno siya hatagi og kwartang pantagay. Naug daw ang balay sa usa ka 68 anyos nga si Arsenia Pacelo, tagalantian Labangan, Zamboanga del Sur. Human kini gingong gisunog sa iyang kaugalingong apo nga si John Mark Torres, 21 anyos. Sa investigasyon sa kapulisan, gisunog sa apo ang balay tungod kay wala daw kinihatagi og kwartang pangtagay. Hinuon luwa si Lola Arsenia kay dali kining nakagawas sa iyang balay apan patay ang iro, human kini gitigba siyang apo sa wa pagisunog ang balay. Matud sa kapulisan nga porsigidong mopasaka og kaso ang apuhan ngadto sa sospek nga matud pa gagamit kuno kini og illegal nga droga. Mag-atubang og kasong arson ang sospek nga padayon pang gipangita sa karon. Naglayas-layas na ni karon, amo na naman ning gipailan og kaso, amo ning gipailan og kaso. So amo pa ning gipang-verify yung asa niyang mga gigikanan